Hello everyone. Kanang wala ko kabaloon sa reason nga nung nahuna-unaan ako ni siya nga mag-video ko. Then kanang ambot wala ko kasabot, basta naaray ni sing in sa akong utok na murag na i-purpose ba nga kanang pag kay bumata ko kada buntaga basa mag-ubay ball, tapos kanang naay message dito nga kanang ipasabot siya nga pinaka-importante yun siya ba nga kanang wala ko kasabot, basta murag na siya inikuan sa akong utok ra nga nang dili ra sa utok sa akong heart nang murag na siya ikuan dito nga kanang mukuan ko ba nga maoy nag-push na ko nga mo gama ko ani nga kuan video, wala ko kasabot, basta ginasunod ra siya nako. Pero nahunawanaan ako nga okay man sad siya, tapos kanang dili man sad kuan lisod para sa kuang magamay ani. Siguro to inspired everyone lang nga kung kinsa tong naa sa mga kuan karon sa mga problema, and then nang mag-share ko ba, then dili man ako purpose jud na mo kuan mo share ani karon nga time, pero manaara jud ni sulod sa akong utok nga mo ni push na ko nga mogama ko ani. So dili man okay man sad kay ganahan man sad ko mag encourage sa kada usaga ani. Pag pinapag-abot ba sa inani, emotional kay ko. Pero I try na ma-explain ako siya kay murag importante jud siya kayo na kuan nga nung buhaton ako ni siya. And then naaman pud ko ipang-share nga kanang para sa kanang mga kuan pud nga na mga na week gani kay dili man pud ta tanan kanang ginakalban ko. Dili man ta ingon na tanan ta bisag strong kayo ta nga dili ta ma-week. Na may time man jud na ma-week ta. So kanang mag-share lang po ko sa mga sa ako apong mga na agian na kanang mga dili pud lalim. So siguro kaning time sa pagbata ko ganina nakabasa ko og verse na kanang mo ni singin sa akong utok nga mogama kog inani. Wala ko kasabot, pero ginapalo ra nako ang siguro Holy Spirit, siguro ganun kasi ano halo lang tong ano ka story kasi may friend din kasi ako na nakikinig na Tagalog, di daw niya maintindihan, pero try ko lang na ano, pero Bisaya kasi ako kaya ano, Bisaya Tagalog bahala na. So mo na to siya kanang pagmata na ko sa buntag, gabasa mo ko Bible, so may nabasahan ko nga verse, and then kanang ang verse nga nakabutang dito, so basahon ako ha. So, basahon ako. Siya naman ko yung... Wala pang ko yung Bible nga ka... Bisaya kay akong Bible nga nadala English man eh. Pero dili bi ako fluent sa English. Dili sad ko bright nga kanang tanan nga kuan makasabot dito sa English. Pero before na ko di siya ibasa kay murag naadyod siya kuan kanang pasabot. Gi-search na ko siya sa kuan. Maklaro ba? Sa kuan siya, Corinthians. Chapter 2, Corinthians. To then verse 8 si chapter 2 Corinthians verse 2 tama ba chapter 2 Corinthians 2 verse 8 to 15. Mani siya. So, before na ko niya siya, gibasa na ko niya siya Pelmiro, tapos, anang murag na inikuan sa kong utong, anang, to, para masabtan jud ba siya na ako. So, research na ko siya sa YouTube, kung sa jud pa sabot ani. Then, importante dahi siya kaayo. So, mo jud ay nga nang, ambot, siguro para food ni sa ako ang verse ni, pero dili lang food para sa ako to share po sa inyo ah. So, mauga video ko nga, para may share po ako sa inyo ah. Gusto po ako nga makuha na, ma-encourage food mo ba? Tapos, kanigay siya nga Bible, ihatag ni siya ni Pastor CJ sa ko, before ko ni abroad sa, dire sa Hong Kong. Kada abroad na ko, wala ko ga-expect nga nang na-adjud siya yung pastor nga mo kuan gani sa ko, kanang mo pray over siya sa ko, pero wala na ko na siya gina-expect. So, kanang murag na-aray ga-guide gani sa ko, ana. Kana siya nga kuan nang buhaton ako na siya kan mo pray na man ko kanang mo ana ra ko na unta ni kanang atay paglakaw ta ko makasimba ko, tapos
kanang gusto ko na mga na i-pray over ko ba before ko mula ka okay para na ako'y guidance o kanang safety gani ko sa akong aduan bisag magkinamsa. Sorry kayo kay emotional na ako. Tapos kanang dili pud nako gina-expect nga i-force na ko akong kaugalingon nga mabuhat gani na. So mo pray ra jud ko tapos wala ko kog expect nga at that time nahapit na ko mula ka may isa gyud siya ka Sunday nga malaan sa ako abang nga makasimba ko. So atol pud siya nga kanang muingon po ang pastor nga, huwag kinsay mo pa pray over sa ito nga, ani diri sa ato bangan. So nalipay ko kay, mura gidungugan ni akong gipray. Nga, muama ni akong gipray nga, katong, usa ko mula ka, na-pray over ko sa pastor. So, katong nga time, wala po kuga kuan sa pastor nga, i-pray over ko. Bali si pastor ni over sa kuha nga, muanto siya sa among balay, i-pray over ko niya. So wala ko ga-expect nga, naa siya yung mga dala para sa kuha. Then, ulak po na ngayo. Nalipay ko kay kanang nasunod na ko ako ang gusto gani na gipray ra. Tapos natabo ra siya nga wala ko ga-expect. Di wala po ko ning ingon niya nga i-pray over ko. Bali sila ra ni ingon sa ko na i-pray over ko. Mato sila sa balay. Dapat buome. Tapos kanang moto ni adto si Pastor CJ sa mo ang balay. Nagdala siya og Bible. Wala ko ga-expect nga tagaan ko ni og Bible. Sa si Pastor CJ si Koreano na siya. Tapos mo ni akong Bible karon Korean. So wala koy Bible nga Bisaya, mo ni gihatag sa kuha. So bisag English na siya pero ako gyud siya ginabasa bisag wala ko kasabot pero gina-search na ko siya sa kuan para masabtan ko na ko ang verse. Kay naay mga verse na pinaka importante kaayo para sa ako ha. Then ginasunod po siya na akong ba then ginalista na ko siya kung unsa tong mga verse na pinaka importante. So maoto ni ato siya sa mong balay gi-pray over ko niya nalipay kayo ko kay kanang kadala ka ugod nako sa mag-abroad ko kay naagi na siya naagi sa ka pastor na mo pray over sa ko aden tagaan ko yung mga message yung guide gani ano siya tapos mo ni siya karon 4 years na ni sa ko ani ang Bible ako siya ginabasa sige and then sentimental kayo ni sa ko apod gani siya kay may naan siya mga kaulugan ang mga nabutang dere di ako okay pa ma-explain kay murag na may time na di pa ni mo pod masabtan. So moabot rin dyan na ang time na masabtan pod ni siya na po. Pero ako rin siya ginabuhat kay murag ginaguide ko ba. So mauna to nang nagbasa ko ganina og kuan Bible sa katong sa chapter 2 Corinthians 2 verse 8 to 15. So wala ko ga-expect nga mga video ko kung ano mo share po ko. Murag na aray ako an. So basahon na ako nga verse English man siya pero try ra ko nga i-explain po na ako kay murag relate po ko aning ako an. So murag message ni God sa ako abang nga mauni akong buhaton. So God is perfect man, di ba? So need na to nga musunod jud bahalag labag sa ato ah. Basta si God na gani mo ingon, musunod na lang jud ta kay kung mulapaw. Kaya kung mo kuantas sa sugo sa Ginoo kung gusto ang bisag unsa nato ka gusto ang usa ka butang bigyan nato makuha basta mo kita mo sunod sa iya ang way so og ato ang way atong sundon magbalik-balik yun ta so mao ni karon para jud sa ako ang verse then ako basahon ha therefore nang chapter 2 Corinthians 2 verse 8 to 15 so verse 8 therefore, I urge to reaffirm your love to him. For to this end, I also wrote that I might put you to the test, whether you are obedient in all things. So kani siya nga verse ng 8 to 9. Murag para ni siya sa kuha. Para ni siya sa kuha kay nagpray mangug ko before na usa to na wala ang mga problema gani nga bugat kayo para sa kong kaugalingon ni promise manggugo ni God na kaya ni promise manggugo ni God na pag mawala na tong mga butang nga nagpabugat gani sa kong kaugalingon nang sugod ko og basa og Bible Pilmero hantod mahuman kay mukuan ko og Bible kuan man kanang laktaw-laktaw mako sa una so nang anak ko ni God kumawa kuha o ni God tong kuan na sign ba nag-anak ko nang sign ko makuha to ni God ang mga problema nga akong ibugatan sa una so it's time na mubasa ko sugod sa Bible dayon mo restore na ko kagalingon gani nga
mo-follow na kay God kung bisag unsa ang matabo, put into God first. Tunahon si God usa ang laing nga butang kay pinakaimportante jud si God, kay kung naa ka sa Ginoo, dili jud pwede nga unahon nimo ang laing nga butang usa si God. Kay kung gakuan di ka sa Ginoo, mo gama gyud og time si God na iya akang or kusubot basta iya akang iparealize niya sa imuha, well, dili man parehatan nga pamaagi, basta sa kuha ni sink in ra siya para realize niya sa imo ang imong promise ako, wala na sunod. So na ako ihatag nimo nga test or pagsulay na para ma-remember nimo ang imo ang gi-promise ako nga imo to dapat sundon, gi-promise nimo to sa ko, motoy ako gipasingkin sa imong utok, so dapat nimo to sundon. Kung ma-figure out di God nga murag nilabagan ni ka, kanang iya mugama na siya og way nga iya kang pamathon. So maon ni siya kay ako ato before gi-promise ko ato, then siguro na feel ni God na nawala ko sa ko ang kuan gani, promise murag ning liko ko. So mo ni iya ko na yan ako ko gitagan og pagsulay. Tapos kani nga pagsulay yatag sa ko, kabalo ko na trials ra jud ni siya. And then kung mapas na po na ko ni siya, mo okay na ang tanan kay dili ra man ni siya kakaisa ko gitagan og trials gid kadaghan naman. So maunang mutuo jud ko og mga trials na basta ihatag sa Ginoo kay kaya kung kay mabuhat na nako ang kuan niya sa kuan ang ginabuhat nako siya, mo perfect ang mga butangan na tabo, pero kung wala dili gani nako sundon ako akaugalingon labaw jud field ko. So maon ni siya nga therefore I urge you to reaffirm your love to him, for to this end I also wrote that I might put you to the test whether you are obedient in all things. So nilapaw ko. Wala kaming sunod kay na-distract ako utok kay ni anak ko nga si God first. So bali na-distract ako utok, nalimot ko niya ba kay dili man all the time nga kanang siguro masubraan ka sa kalipay, sa excited or sa mga butang na sa palibot nimo, makalimot ka. So mo ni pagmata na ko gadida, it's time na to kuan mubalik sa ako gi-promise ni God. So, ako na lang siyang hutdan o basa. Verse 8, therefore, I urge you to reaffirm your love to him, for to his end, I also wrote that I might put you to the test. You are obedient in all things. Una siya. 10, now whom you forgave in things, I also forgive. For if indeed I have forgiven anything, I have forgiven that one for your sakes. 6, in the presence of Christ. 11, let Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. 12, furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel, and a door was opened to me by the Lord. 13, I had no rest in my spirit, because I did not find Titus, my brother, but taking my leave of them, I departed for Macedonia. 14, now thanks to be God, who always lead us in a triumph in Christ, and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. So ako siya gibasa itong 8 to 15 na verse. And then, importante kaya ni siya, kaya dapat jud di ay nga kanang kita, kung nato sa Panginoo dapat unahon jud nato si God usa ang mga uban nga butang, kasi God na bahala sa iyang plano kay dili ta kabuot sa ato ang kinabuhi, kay kung magbuta sa atong kinabuhi then dili pagbuot sa Ginoo, useless, kay magbalik-balik ta sa una nang na kuan ako na prove na siya sa ako ang kaugalingon. Kay siguro dili man jud perfect ang tanan, di ba, kay kita tawo ra man ta na man jud tay mabuhat nga kanang dili maayo. Pero kung gatiwala ka sa Ginoo tapos makabalo si God nga ikaw ga-worship ka ni God tapos gakuan ka sa iya tapos mawala ka sa imong utok, kung love ka sa Ginoo, mangita siya paagi nga ikaw dili ka ma-distract din, mo straight lang yung ka sa usa ka dalan para sa iya, dili nimo pwede sundon imong kagustuhan kay imong ama na dapat si God ang
tag-iya sa atong kaugalingon. So siya ra jud ang atong sundon. Then siya ra pud mismo ang mag-guide nimo kung unsa ang mga pamaagi nga para mo straight ka sa imong line. Dapat naaman jud ta usahay nga matim ta ba nga dili ta kagamaog. Dili hindi ta kagamaog maayo. Pero kung anak ka sa Ginoo, mangita gina siya way nga makuan ka kanang mo straight ka sa line para sa iya ang dili walay laing butang nga makakuan sa imo kung mosunod ka. Pero kung dili ka mosunod, magbalik-balik jud ka ang sakit. Ang sakit diri mga broken hearted dira. Dili mga butang ang makapawala ana kundi ang pagangad sa Ginoo. Pag-pray nimo sa iya, mauna mismo ang makapawala sa sakit nga imong na feel nga dili nimo mabuyan. So i-pray ra na siya kay na agian ko na sa una, grabe nga experience ako nagian as in sakit kaayo gikan pa ko sa dalaga ko hantud nagtrabaho na lang ko hantud karon pero kabalo si God nga na ako'y pagsalig sa iya pero dili gani buo. So nangita og way si God nga kanang i-test ko niya dayon. I-test niya ako faith then kanang kuan it is na akong faith kung usa ko kapit sa iya ma-feel ni God sa ko ang na ako'y faith sa iya pero ma-distract gani ko lungod ana sa mga problema so akong gi-promise ato ni God bisag unsa may tabo sa dalaga pa ko kagamay bisag unsa may matabo di ko mag-usob then maura gihapon ko gi-taste ko ni God sa ako ang faith to na kuan ni God na kanang naara gihapon ko sa iya pero ma-distract ra ko ba kay akong faith sa iya dili pa buo so nangita ko si God i-test ko niya para akong faith mo balik sa iya so miamat-amat siya og kabalik tungod sa akong mga problema gani na agian grabe nga pagsulay ang naagian ako sa akong life na nangita jud og paagi si God na ibalik ko niya sa iya ang mo abot ang time jud na mo kuan jud ko sa iya fully trust jud ko sa iya pero wala ko kasabot kung ano basta kay ang ako alang ginabuhat gasunod ra ko sa mga maayo gani nga buhat then ginapalayo ko na yan sa mga buhat nga dili maayo so kanang bisag garabi na nako masakitan na kayo ko sa mga pagsulay pero wala ko gausob siguro ana nga pamaagi, ginatest ko ni God kung unsa jud ba ko, kung unsa ko nga tawo, klase nga tawo, unsa ko klase na babae, ana. Pero, thanks God ko, kay wala ko niya ginapasagdan, gani nga. Nakanang may time, gani nga, kanang matimp ko, nga kanang ani, buhato ni inani. Pero kung makabuhat ko sa gamay nga butang, bisan sa pag-istorya lang, murag na ay masingin sa kong utok nga mali, imong gibuhat, so makarealize ko nga nakabuhat ko mali, so mo, kanang mangayo din ko og sorry kay murag makonsensya ko sa kaugalingon ba mao nang didyo ko mubuhat og sala gani or makasakit ko sa isa ka tawo kay murag ako gani makonsensya murag ipakonsensya unday ko sa Ginoo nga kanang nakabuhat ko sala mo nang didyo ko mubuhat og sala bahala nag ako'y masakitan basta dili jud ko mubuhat og sala kay ang kana ganing mubuhat kag sala tapos mubalos pug kadili na siya maayo kena siya maayo mas mananatili kang mapagkumbaba kay kana siya dili ra po kabubalos sa ila kay ang Ginoo naman na mahibalo para sa imo so naproven ko na sa ko galingon sa una bisag grabe na ang ako pagantos sa mga naagian nako pero wala ko nag-usob pero ang katong mga pagantos sa kuha ang nimbalik sa kuha okay siya o mao nang okay siya then ang mga balos adto mga maayo kaayo so daghan sa kuha nag kuan nga ma-proud ra sila sa kuha gani. Pero wala man kong kakuha niya, i-proud sila ra. Tapos siguro katumagi pangbuhat na ako nga ka nagpaubos ra gani ko. Di balik lamang po siya sa kuha kay mo anak man sila nga naganahan ko sa imo ana naingana ka ba kanang pero ako malipay ra pugkuin ko kanang ano siya kuan ka ay ka ana ganan kay ko nimo kuan basta mga good ilang ginapangsulti sa kuha sa malipay ra pugko siguro mo ana ra pugko siguro nang maura po siguro to gipamagi sa Ginoo nga magpagkumbaba ra ko kay ma-realize ra nila ang akong ipangbuhat. Okay man sad kay ang mga balos nila sa ko ang mga maayo man sad wala ko nakaagi og kanang grabe gyud nga kanang ginapangkuan ko sa mga tao wala sa mga siguro sa mga pagsulay ra pero para sa ako ara pero wala ko gagama og kanang mga ikakuan sa mga tao. Mga maayo akong ginagama. So mao nang ako isulti sa inyo bisag unsa inyo masulayan ayaw mo kausob maora gyapon inyo ang kaugalingon kay
Kay away gani nga nait usa ka tawo magbuhat ra mo og maayo, ayaw mo og buhat og kanang makasakit mo sa tawo kay moabot ang time nga kanang i-punishment ka ni God. Mas lala pa diha ang imong gibuhat sa usa ka tawo, mo balik niya siya sa para sa imo. Ako kadi man ko gusto nga i-punish ko. Unang di ko gusto nga makasala ako. So kung makasala ko, mangayon ako pasaylo sa Ginoo, dahil mangayon ko pasaylo sa usa ka tawo kung naapoy na buhat nga sala, pero murag dili wala man guro kay di mo ko magkuan og kanang di mo ko ganan makasakit ko og tawo kung naay ko naitaw nga makasakit sa ko ah. Isulti man ako sa iya, then dili po na ako siya. Ayaw na ako konsulti. So, ma-okay na po. Kaya mga imam po siya, sorry sa ko siguro. Makonsensya po siya. Nang dapat maura po inyong buhaton na bisag magkinaonsa, ayaw mo ka. So, maura gihapon kung katiwala mo sa Ginoo. O, pray na mo, sige po. Pray na mo, bisag unsa inyo ang nagian, sa inyo ang kaugalingon, sa inyo ang mga kuan. Ako grabe naman jud nga kaagi akong nagian, pero wala gyud ko nag-usob kay gatuo jud ko nga moabot ra ang time nga na nga gi-prepare ni God sa ko na time nga mohapin ako. Bisag unsa akong nagian, di ko mag-usob kay naa ra gi-prepare si God sa ko ang para sa ko akohon, pero wala ko kabalo kung kanus ama unang karon dili na ko magsunod sa ko ang mga way gani gina-pray na ako akong plan kay human naman ko sunod sa akong mga way sa una sala. Sayop ko sayop. Kung ayaw magsunod sa inyong kagustuhan, dapat kung planong mo, i-pray sa ninyo sa Ginoo, then i-guide mo ni God. Then, ayaw mag-pray nga galain ninyo buot, mag-pray mo nga kanang kagustuhan ninyo sa Ginoo, nga mo istorya sa iya, ayaw mag-pray nga galain ninyo buot, galagot ka, kadilin na siya maayo, dapat ang mag-pray ka sa Ginoo nga kanang heart to heart siya nga maayo imo ang condition sa imo ang utok. Kaya useless ra gyapon nga mo pray ka nga galagot ka, dapat mo pray ka nga imagine ka gustuhan mo heart to heart talk good ka kay God nga okay ka, ayaw istorya ni God nga galay mo buot kay imong musulod sa imong utok, itempt man ka ni Satan to distract sa imong utok gani, tapos mo pray ka ni God nga nimo mabawan og usay kong ipang pray murag dili na maayo, so ayaw na undang. Ayaw pray nga galay ni mong buot, mo pray ka nga kanang kagustuhan ni mo okay ka kay ana siya, diha mo singkin sa imong utok, sa imong heart, ang Holy Spirit to guide sa imong utok kung unsa dapat imo buhaton. So, mauna siya, buhata. And then, wala man, dili man tanan tao perfecto, di ba? Bisan ako, makasala man ko. Pero, learn to say sorry, agad-agad na kung sa imong nabuhat, then, kung may nakay nabuhat nga rin maayo, imo dahil na isulti sa imong nabuhatan nga rin maayong ana. Kay si God na bahala ana. So mao na siya akong nakuan nga verse nga taas kayo akong explanation, pero as in taas jud di kayo ako mga explain, pero dili jud ako ma-explain sa isa ka video siguro. Kay daghan man gugo kayo mga experience ganan ba ko mo encourage ko sa inyo agani sa akong mga naagian para dili mo ma-hopeless nga kanang laban radyo dili jud mo surrender, bisag unsa na ayaw mo una anang mag-suicide mo, useless na siya, dili na siya maayo. Kay ako bitaw, daghan bitaw ko na agian, grabe jud, grabing luha na niagi sa akong mata, pero may ganyan akong mata kay kasi ka pa. Grabe jud luha na agian ako sa akong mga ina-experience. So wala jud ko na walaan og paglaom, gina-pray lang siya na ako, bisag ako ra isa, bisag asan ako maabot, bisag layo ko sa akong pamilya, bisag dagat nako kay pagsulay, bisag unsa na akong nagian, pero wala ko gawa pawala og paglaom gani nga makayanan ako tanan. Dapat inyo jung ibutang sa inyong utok sa kagaling nga kaya ninyo na ang mga pagsulay, kay kanang ang mga pagsulay ra na siya sa inyo ang gihatag sa Ginoo sa inyo, ako malagpasan ninyo na siya yung mga prize. So mao nang moagi gani mo og pagsulay, ayaw mo dayon upuan ka surrender. Ayaw mo dayon ka surrender. Na it time nga mo give up ka, but ayaw na una nga imong putlon, imong ginabuhi, dili na siya maayo kay gisulay ra jud ka sa Ginoo kay every reason man na aman siya, every happening there's a reason. So kanang mga naitabo, nagin na siya yung mga rason. Pagkahuman ana mga itabo, dili man tanang problema mo sa sa imong kinabuhi mo. Mawala ra man na siya basta ayaw ra kawala og paglaong nga kay naa gyud siya hope. Kaya kung malagpasan mo na siya sa maayo nga paagi ang kanang problema nga niabot sa imo, ah, pagkahuman na ana, na kay price ni God. Basta kanang mga problema, i-pray ni mo na siya ni God, i-surrender ni mo siya ni God, nga mauna i-guide ka. Pagkahuman na ana, na kay
na i-price si gan nga ihatag para sa imo adil may na sunod na pud ka nga problema pero ayaw ka bala ka nganong naay kay daghang problema kay love ka ni God nganong iya kang gi-challenge sa imong kaugalingon so dapat dili dili ka mo give up bisag ka give up ka pero try to stand yourself na kaya ni mo na siya kay ako gani grabe akong pagsulay sa unang as in kay give up ako then mo pray ra man ko pero ginahelp ko ni God na mo singis akong utok nga dapat ginakalma ni akong kaugalingon gapangayo ra ko og kanang guide then ginakalma ra ni God mo kalitra og kakalma akong kaugalingon then hindi na ko makauna una gani dili maayo muhilak ra ko wala ko ilaing isulti tapos mura na akong mabuhat hilak pag human ako hilak pray ko then nang mo na ma okay na akong kaugalingon sumaura na akong ginabuhat ko na ako yung mga problema dai ko kasulti bisag kinsa ginapray ra na ako siya then sige dragid ang nakakuan sa ko ang kaugalingon nakahelp sa walay laing nakatabang sa ko ang mga na-feel nga pain diri grabe as in sakit nag siguro kung makita ninyo akong heart dito tusok-tusok na ligmayo dili dili ra kay sa kanang mga about sa love dili ra sa inyo ana kay normal ra man jud ang ana in love kay mo love man jud ta sa tao di ba sa mga problema sa pamilya ana sa tanan-tanan sa mga pagsulay sa trabaho sa mga maistorya nga mabatian ana as in gubat na kay ni akong heart pero wala ko na i-surrender kay kabalo ko na i-hope. Kay gina-pray na ako. So, siguro karong nga time, realization na rin siya sa kuha nga. Katong mga naigyan sa kuha. Ma, nang, kuha na to siya, ni Agi na to siya, dili to siya magpermamente sa akong kaugalingon. So, kanang, kuha, siguro dalagpasan na ako ang pinaka-worst na ko nga problema. Kanang mga problema nga niabot na ko, karon siguro, gi-prepare ko ni God. Wala ko kabalo. Pero na-feel na ako nga kanang excuse. Pinang katong mga problema na ako nga naagian sa una, nalagpasan ako siya tanan. As in, nalagpasan ako siya tanan. With the help of God, ang gina-pray lang siya na ako. Tapos dapat inanara mo, ayaw mo ka-hopeless kay ma-hopeless man, pero tindog jud mo din, mo-pray ra mo, tapos mga i-guide ni God kay i-guide mo sa iya. Basta andam ka nga mo, surrender sa imong kagalingon ni God. So, dili ka pasagda ni God. Kay si God, gahulat ra na siya nga mo, muduol ka sa iya, ah. Then, willing siya nga mo, accept sa imo, bisag na kay sala, bisag makakasasala ka. Basta, willing ka na mo, surrender ni God sa imong kaugalingon si mga problema para sa iya. Andam siyang mudawat. So, mauna ang buhata. Ayaw mo kadlok, bisag daghan mo sala. Pero kung andam mo nga, makig balik sa Ginoo. Dawaton ka niya, basta kuan ka ng sa ganit niyo eh. Basta ka ng imuadyong kaugalingon nga ka ng mubalik. Kasi nga, ayaw nagbalik nga ka ng hapaw-hapaw. Pakimarag pakitang rawa ng plastika. Ayaw ka, dili na maayo. Dapat imuadyong mis so, maona ni siya katong mga naagian ako sa una nga grabe lisod kaayo. Pinaka worst jud nako nga naagian as in daghan kaayo nang gusto nako tani i-share. Pero sorry siguro taas na kay akong video. And then nang kanara mga gamay-gamay ra sa mako andra nako nang sa gaedad ko og 8 I don't know, dalaga pa ko guys, pila ko may mga trials nako sa una pero gakuan ako sa Ginoo pero dili pa nga naka lalo makong pagkuan gani sa Ginoo hapaw pa. Kay mura dili ko kay gapukos kay syempre dalaga pa ta nang bata pa ta kanang gakuan pa ta sa mga laag-laag ana laag-laag. Then abot ang time nga nang na ako'y problema kadto siguro adtong nagedad kog 18. Pero grabe nga trials na ko adto hantud nga na kuan ko nang nakaminyo ko. Nga na, pagsulay gapon to siya, as in, hindi na ko ma-explain, eh, taas kayo, gakong balikon. Sa sugod ko na trabaho, sa gana, na anak ko yung anak, and then, ang 23 man akong edad, nagbulag ni sa akong papa sa tong bata. Pero wala dyan ko na minyo. Ay, ambot, wala ko balong, ano, wala ko na minyo. Basta murag ni ko, ano sa kong utok nga, dili ko pa, andam siguro. Kay siguro ambot ah, wala ko sabot basta ginakuan na ako ginapaloran ako ang unsay pagkuan sa Ginoo kay kung makabalo man ang Ginoo sa ko ginabuhat nga sayop ko dili ko niya tugutan ana nga butang e, bali ako ihunungon ba siguro tugutan ko niya sa akong mga fever pero moabot ang time nga niya nga dapat undangon na kay human na siya gahatag sa akong fever undangon na niya dapat iyaan na pud masunod so ingana ang ginabuhat ni God sa ko nga kanang ginagapray ko para sa, ako ang kagustuhan, gapray ko. Tapos ginahatag sa Ginoo, pero kabalo mo, ginasunod na ako ang kagalingon, ginatugot sa Ginoo, pero
kuan ko ka ng ang ending mga mali ang ending mo gilak-gilak ko kay sayo. So moabot ang time nga kanang mga lang ginawa nga sunda ko ang kuan i-follow na ko siya di ang outcome sa tumalipay ko kay okay siya. So moabot ang mga problema sa ko ah ginakuan ko ni sa Ginoo nga mubalik sa iya ah nga dapat iya aging plano ang iyang masunod kay katong una gani sa mga nagian ako ang magito mga plan ako nasunod bisan ginatagaan gani ko sa Ginoo kanang kuan nga dapat ako ang masunod ginapersa na ko galingon nga ako asundon kay maunay makalipay sa ko ah pero dili dai siya mao kay ang real happiness mapaon nimo kay God dili sa imo ang desisyon. So dapat jud ko magplano ka dapat pangayon dyan sa Ginoo, kay i-guide yung ganyan sa maayo, din ma-happy ka. So, katong mga nagyan ako sa una, ako aman itong mga plano ang ipangsulod na ako. Pero sa, siguro sa karon first, pagsubok na ako, doha ka pagsubok. Karon sa ikatulo, ni-promise na ako ni God na sigad na ako ang sundon sa iyang mga plano. So, wala na ako ga-persa sa muana mo ko sa una. Nga. Dapat, Lord, ihatag niyo sa kuha. Kung gusto, muana mo ko sa una. Pero karon dili na ako gaing ana. Muana na lang ko. Lord, kung unsa ang kagustuhan niyo para sa kuha mo, ang ipasunod niyo mo, bisag listan ko, pero ako siya buhaton. Bahala na kung sa kasakit. Basta kung will niyo mo ang imong kagustuhan, mao na akong sundon dili na ako sundon akong gusto bahala akong kagustuhan dili ikali bisag akong kagustuhan ikalipay sa ko pero ikasakit sa imo ah. Pero kung gusto nimo masunod imo ah, bahala sakit para sa ko ang akong gusto di masunod sundon ikaw mao na akong ginabuhat karon sa ikatulo na ko nga chapter sa akong life o ikatulo ni siya karon. So sa karon nga ikatulo siguro na realize na ako tanan na dapat si God gid ako sundon dili ako ang kagustuhan nga dili kagustuhan ako nga buhaton. So ginapray na ko si Ginigan na iyang will ako ang sundon. Iyang plan akong sundon. Bahala sakit para sa ko. Basta sundon ako iya kay mo. Mauna ang sakto din. Mauna ang makakuan ko, makabaton kong happiness. Sa wala ko kaabot o kanus ah. Basta kay ako lang ginapray nga. Dili lang ko ni God. Pasagdan jud sa iya ang sa ako ang mga pagsulay din i-straightforward ko niya sa iya ang pamaagi nga masunod jud nako siya kung ma-distract ko kanang mo pray ra ko nga Lord kanang isingin sa akong utok kung unsa dapat nako sundon. So mo hatag ko sige og pamaagi nga mao niya akong dapat sundon. So mao nang ma-straight nako ako ang utok og akong heart ni God nga mosunod ko sa iya kay kung time gani maabot na murag niliko ko ginapamata ko ni God nga sayop na imo aderika. Dari ka sa sakto. So, mo na, sakit man para sa kuha, pero okay lang kay, mo may gusto ni God na musunod ko para sa iya, adili na ko, sundan ako ang pamagi. Sakit para sa kuha, pero kabalo ko na, ang mga pamagi ni God, isakto siya, mo akong sundan, bahala sakit para sa kuha. So, depos karon mo na, gitest ko ni God karon din, na yung verse nga ni Kuan nga, marilit ko, dapat mag-obedient ko sa ako ang, mag-obedient ko sa tanan nga butang kung unsa man ta akong gi-promise ni God dapat ako siyang sundon. So gipamata ko ni God na nakabuhat ko dili siguro maayo nga dili pa maagi diya mao nang gitagaat ko niya og test karon sulay o.